Amo nga Dios, miduol kami kanimo Ginoo. E nasayod kami nga ikaw usa ka mahigugmaon ug maluluyon nga Dios. Salamat Ginoo nga pinaagi sa imong mga saad o Dios ang imong mga pulong tinuod gayon. Ug amo kining barugan Ginoo nga ningon ikaw diha sa imong mga pulong sa isa. Thank you.